Buntag naman din. Kapulog man di ko diri asa kong giimnan di ay. Tas ang lawas eh. Exercise ako eh. Soldier boy, tell me. Hey, I got this new dance for y'all called the Soldier Boy. Amat. Umana na ako eh. Asa mo mangitag kao na ni ron. Uy, Sibang! Uy, Busto sa mga diyan. Gusto na mga gutom kaayo ko ba eh. Pero mo ka mata ba? Nakabuntag ka na. Di ko inom diri buang. Ay, gutom na kay ko busdin sa babag puro kong mata. Sabi ko, lagi na akong ginaprimahan gani nga wala naging pagkaon sa balay. Mo gani gipangita. Mumu lang, wala mumu dito. Wala na kay pangkaon mas manok. Kita lang sa umakaon busdins. Sibon sama na eh. Lingkod sa kay bisig na panutang ka. Kita ato sa YouTube, katong na mga bangag-bangag, katong na isda, mga ito nakuha. Atong pantat, Kay para atong sa anon ba? glory hole. Glory hole. 5 minutes later. Kaon ako diri be. Pasing na diri itong pantat nagatago. Huling pa jud ko. Saka to. Dah, sa man ni, bisig man ni. Dah. Uy! Mr. Bones! Natari! Amo na ni. Oh, muna na siya, kuta na. Mo na ning glory hole. Oh, muna na. Basa pa ba uy. Oh, muna ni. Sige na, kuta na. Kaya ako naman nakakita. Ikaw ko utoy madlok ko. Tilid na lagi. Para mamaak na. Manuslok lang. Wala kay kundom di sa kamot. Wala na. Nangahurot na. Siguro ka kuaning ko ano ni. Kundong silingan na Wala basa diri sulod mas uy. Grabe na. Agi din sa glory hole, no? Grabe, no? Pisik-pisik ba? Mas kawa na talian na kay gutom na kayo. Man mo gawas bay. Tsaka, Gawas na mo diya. dah. Parang gini, oh. Dah. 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 Mo na ni siya bay. Basa ako dani eh. Doon ka na, wala ka na sa pagunit. Ikaw gunit ko kay basig mo matay. Butang sa, bisi matusok ko. Napa dito uban. Tara Kuta balik lang, na to. kuta lang. Kuta lang, ako rin mo ka na ni. Dinadakpang, uban. Mas ibutang dito bustins. Dito ra sa kuano. Buti. Oy! Sama na. Bustins. Dah. Saan mo na ito pagkaon ni daghan naman kayo. Yara, isang paso na kunin si mong naon. Buti ay bustins. Bitiw. Ibulsa. Buta sa bulsa kay makitan ta diri. Ayo, buslot pinang bulsa, simuan ang bulsa. Dira na. Sabi daghan na nani unsa naman natin ni pagkaon ni. Itago na kay makakita to si Natoy. Ara di mga buang, wa jud nangagdang mga animal. Akay. Ano pud to? Kisaw-kisaw na sila, kay madlok na sila kaunon. Tara. Kadaghan ba anak? Pila ba nakabuk? Ano na? Dagmay na ito na. Sama na. Kuha na gid ako upas ka buo. Tara. We are the champion. Kapatid. Tuan ni limpyuhan daan. Anak na paspasan na to nagluto ni bisig mo abot tong takaw kay mukaon. Kasi maabot to si Natoy bang true. Oh, sinatoy ba to ana ning ikuan ni. Ya tagui sa mga kuan. Taguin ni diri. Oh, dahon sa gabi itago sa imong bulsa. Si mo brief itago. Akong brief. Oh, Gibuni man ko. sige lang kay para malasado. Bantay lang yun niya. Paluto na ako sila. Unya, makisabay na akong kaon. Pero, tuwa na ning sugdan ni kay mga una ta. Sugran ka, bro. Dani. Kani, nagbaga na. Kakao na yung karugito, yun. Kani mga buangan ni, mga dalo. Kayo mo ha. Pusagin mo skuha ron.
Mga animal mo, dalo kay mo, di mo mga taga, unya, mo atak ra ko. Bus din, taka bus din, sapat yun tani. Kaya para, nagbaga na ito ang kuano. Sige, maabtan tang natoy bag. Kani mo ni uron siya pagkuan pa ako ni siya. Pa ako ni mo? Dili bali uron ni og. Tuwa luwa na. Dili. Ay sa barata. Bus din, itang ako mo. Mga ang bus din, sig. Patay siya. Double din, yung kada bus din, so. Mga ako. Alul. Sasang guys. Ibusang, uban. Grabe dando. Sapat. Kanila. Apa ni lami ini bay? Bro, kita mo sama kay Nato eh. Ay, bahala na sa Nato ito. Gutom na kayo bay. Patay pa yung tuwan ni bay. Pas mo na ni bay. Dali. Apit agin maluto, unya, ako mga auto, basta ka nang umana. Salamat. Uy, kanil! Luto! Lagi na ng pantat! Gutom na kayo ko, uy, grabe. Ay, asla pa rin bataan. Ikaw na nabili Wapag ko ko pamahaw, diretso na paniud to. Na, bisi mo pas mo ko na mga ulo ta. Kaya mo gutom na kayo ba? Asa na tani butang sa bulsa? O sa mong likod? Ha? Dire na si Muntian dito. Ano ba? Hayang ba? Sige. Few moments later. Sa mga ulo ta kay gutom na kayo. Kayo ba? Mataan yun. So, may ipaabot din ni mo dahil nga kabulong. Mas lapit ni kutsara ni, pang-anam ni sinang ni. Ay, tissue man din eh. Oh, tissue ni, dire na si mga buto si Muliog ni. Ano ba tissue ni mo? Buto si Muliog. Uy, gagong kaon ako. Ano ka, ano rin ka? Hulo! Ala patay na ni abot ng isa. Ano man yung diri di ay? Pagkaon ay. Pwede ko ito makakaon na ba? Sige, kaunan na rin. Sa mo ni, kaon. Di oy. Ako na kung giulat ganiya pa ko si kuanan ni. Ani ay. Good kayo ba? Grabe na urog na tanong siya nagdakop ba no? Di inihago ng tuwan mo. Ani ay. Tama mo ka mo. Ano ka ulaw ba ka ba? Kaon ba? Ani. Eh, mukhaon mi, maulaw mi ay. Dili, kaon na mo kaon mo. Salamat kayo. One eternity later. Ay. Salamat kayo nila, Vin. Kusugay ko. Sige lang. Salamat. Lakaw sa ko kay sugo ko mama ba. Agi ra yung diri ba, gutom kay ko. Sige. Kaon pa sinatoy na bis. Gingnan bitaw tika na dito ta sa may CR, sa likod sa CR mga on kundi dito ta sa sapa. Dili ko yung ka nagpa-plaster na naong kay tong kaon tong buta ato makita ta permi ato. Tuyo man ako tug diri ata napita kaya abin ako wala kong gisa ni adto kot. Tanawa guna ang pila to. Kusog man gito panimot eh mura man ito gulp tong sinans day kay na bisag dito imbitado sa birthday mo adto mong ganito. grabe mo. Imbitado. Kusog gid kay itong pakals no. Yung kaayos ng bata niya. Gitanaw ni mo yung bulsa, basta bulsa niyang isa ka pantat, balugi. Oh, tanawa, duwa ka bukog na lang mo na nabilin diri oh. Tanga agad sa mga buang ina isa na muna ako ba. Nakabringong pa kung duwa ka pantat. Nabusog pa ko, sila pa'y nagluto, sila nangita. Ako rakikaon ako. Lipay yung kisumama ni pasin ako, makita mo ko sa mga buang. Wala ka nang duha gani. Bukog na may ipakaon na yawat ng bata. Kita may nagagawa-gawa ato. Kusog mo kaon mo no.